So, interview ni, ang unsay lami sa guys, nag-DIY mig kuan guys, pan. Bread. Nag-DIY mig bread guys. So, ang gista tong gustong mag kuan guys, order. PM lang muna ko, char. Nako mo 800 subscribers. So, nag-bake pa ano guys. Bake niya gikuan today. napay. Pero umutot siya, no? So guys, happy to tamo 800 subscribers. So thank you sa inyo mga lahat guys. So, maong nag-bake tani guys kay 800 subscriber naman ko. So, magluto sa ta. Diba? DIY pan, bread pan. Bread. Pwede na ni isagol sa inyong mga kape. So guys, ang kalimot guys, i-subscribe, i-like, ug comment ang akoang mga video. Yummy. So guys, ang kalimot og follow sa ako ang TikTok account, dakog kaon. Mawala na akong TikTok guys, dakog kaon. So makuha siya guys, maklaro hindi nga dako tag kaon. Kasi yung tag kaon. Putol. Hindi mo na ibutang dito. Wala na siya hot cake guys. Ano na siya. Ngayon ang dahil ipil-pil. Tanawa guys. Worth it kayo inyong kuan guys, kabechi. Oh, worth it kayo inyong kanang kuan guys, budget meal. Kanang wa mo yung mga kwarta, kay pandemic. So, kani mo himuan ninyo pang snack. Tagulag kape. Sugulag kape. So, interview ni, ang unsay lami sa pan. So, okay. So, lami siya guys. Sino ba? Lami siya guys. Ata yun. Lami siya guys. Lami siya guys. Mamas pungkol. Ang galoto kay hat mamas pungkol. Ang hindi pa yung yakin ko katong paid. Pero lami siya guys. Okay lang. Wa ko ga dumot. Gamay lang. Pero ako ga dumot. Kay kuha mo gasukar. Siya sa gasukar guys. Wa ko nila tagay ka ng sukar para i-dip lang. Pero okay lang. Naladamang. Kung kisa tong ganahan mag-budget meal, imuan na ninyo. Ate, ato pang si Yunis may pwesto niya. Take over gano'n siya. Overtake. Oh, ate. Overtake gani. Ako ay vlog overtake. Kung ganahan mo guys, kanang walang good kay. Samot daron kay COVID. Yeah. Nasay gutom, kung na may harina, na may itlog, na may tubig, malamang kasi mawala ng tubig. Yan na may sukar, haramang, di ba? Himo na mo ani, gamay na jud kayo ang ingredients, di ba? Mura na siya pan, pero mura siya hotcake, pero Pag family. mayroon siya sa hotcake, mayroon siya sa pan. Stop, mura gyapon harina. Pero naman siya guys. Susulan niyo, kasi kung sa inyong triangle, ito susulan niyo condense. Susulan niyo, So, ma'am, nakoy pangutana. ano sa man? Pila may kinahanglan na nga budget. Sa tinuod lang guys. Darina is 20. Huwag mo ligas to. Ano yung ikaw lagi ko. Pero, kung estimate na ko mga Huwag ka ba 200? nakabot 100 guys. So,
affordable. Pero tigkaon jud ko, pero kung kailangan magluto, tawagan lang ko tapos ako yung mag-test. Para kan ba sigurado nga lami inyong giluto. Ako mo kan feedback. Niluto niya akong take over eh. Overtake. Overtake day. Overtake. Sakto dito. Overtake day. Kailangan pa ka mag-seminar te. Overtake ang ingon. Kailangan ka seminar. Balik ka lang te ka nang. Ingnan lang ko good ko mamali gyapon ka. Seminaron lang te ka. Take over day. Overtake day. Overtake ha. Di man eh natin. Di man eh. Take over day. Take over day. Kuno guys, take over. Di na take over. Hala, seminaron na dito natin. Overtake gani. So, maghimo na ko kuha na PowerPoint ana ha. Ngayon dili makakasabuti. Overtake. Di sa akong matubang guys gay. Wapa ko yung linggo. Ako lang sa overtake. Kamaag na. Overtake sa nasiri. Overtake sa nila. Tumuto guys. Tungkol sa ulami siyang giluto. Sabi niya mahurot. Pero kailangan dyan mag-feedback. Kasi kung magluto mo, kailangan dyan mag-feedback kung lamig ba. One call away. Naunggoy. Kaya mong iro guys. Female dog, donate siya pero tulion. Female dog niya, pero tulion niya siya. Pero, disclaimer ha, wala yung nasakitan din nga iro. Kay kugos na na. Di na lang ko tulion ha. Nagluto kami dito guys. Sana. Paano na mo ang tigbantay zero? Kailangan. Gawin kayo. Diba? Ngisi-ngisi lang. Assistant din ako guys na way gamit. Way gamit kaya. Yubo na siya guys. Yubo na kaya natukan siya siya ako guys. Mana siya ibo? Gilagtukan. Natukan niya na siya siyang kaugaling ng laway. Kaya laway na acid. Diba? Superman ba ka? So, katsa guys, katsa. Katsa guys. Bye guys. Mana sila kaon sa katungkuan guys sa budget meal nga pan. Oh, di ba? Oh, mga tulid na kayo guys. Guys, salamat sa overtake. So guys, happy ta ko mo 800 subscriber guys. Ayaw mo kalimot sa pag-like, subscribe sa ako ang channel and hit the notification bell para updated kayo sa aming video. Bye-bye. Taysa, guys, bago na nga ni Mahat Mama at Mamas Pungkol.